Mag-asaw. Sinugbang isda. Lucky. Ulala, isda. Tindog lagi. Ipakaon. Tara sila o nagsugba pa og isda. Diba? Basa-basaan man yan sinugba na. Tapos. Punta mga badi. Ano yung gisugba ganiyo. Nangayo ako kay giuli din ko sa Belia. Mga kamatis, sausawan nga halang, bulad, sinugba. Oh yeah. Oh yeah. Tinada mga badi. Yapon. Yapon ta mga badi. Tayo bulad o bulad. Oh, bulad. Eh, maka be. Lama. Kaya kamate. Ah, perfect combination. Dapat tayo tinugbang. Ang tinugbang ng isda. Ah, kalamit. Lamit. Parang may suka ba? Ah. Pero mas lamit nga. Manyapon ka uban mo. Uyab ba? Mga ba diba? Bani mo. Uyab. Kamatis. Tunog ba?
Nagpas ang ulo sa isda, mga baday nga sinugba. Ug ang bulad, ug ang suka, ug ang kamatis. Right, busog. Thank you, Lord.